sa kalibutan dili na ikatingala, bisag sa imong kaila lisod makuhang suporta, labi nagmaning kamot ka aksyon sila gabala ka, mas ikalipay panila panahon nga naglisod ka. Kung nasinati nimo ay kabala ka amigo, bisag unsay imong gusto daghan yod ang kritiko, padayon lang sa pag-abanti para sa imong mga plano, bisan pa kung birahon kas mga utok alimango. Karon kay bistado diha nimo mailhan, kay dili tanan nimong higala kay masaligan, di tanan ang malipay makabot imong pangandoy, kinaiya nilang pangit sila ragi hapiloy. Padayon lang uhata ang makapalipay, basag di nga sila manaway kay ang suya makamatay. Resulta ilang paghago makamatay ang kasuya, oy dili na makadato imbis kamu nga kaila, number one nga mo suporta birahon pahinoon imbis tabangan o pasaka, sa pagsugod pa lang nimo sa imong planong buhaton imbis nga suportahan ilara kang VIP ayon, pero kung mulampos ka makita imong pagtasin so aya na sila mo duol magpaila nga amigo. Pagkadelikado ing ana nga batasan, bisag atong kaliwat dili nato masaligan, imbis ikalipay nilang makabot ang kalampusan, sakit sa ilang buot kay di nila gustong malabuan. Padayon lang buhata ang makapalipay, basag di nga sila manaway kay ang suya makamatay. Busaran pahimuslan o gamiton ka sa mga taos palibot nga way konsensya, mangingilad mang gamitay og maro sila, nangitara sila og mabiktima. Bisag pamilya o suod nimong higala, di gihapon na ngayan nga magkumpiyansa. Abusaran ka sa mga walay konsensya, labi na kung magpadaog-daog ka. Undangin na ang imong pagpamiktima, ang isig katao ayaw abusuha. Ihunong na ang imong pagkademonyo, ang maayo buhata. Undangin na ang pagkaabusado, ayaw pahimusli ang pagkamaayo. Kay kanang tanan ni mong gipangbuhat, mubalik ra na limo. Basta magpadaog daog, daog daogon ka. Kung magpaabuso, abusaran lang ka sa mga manggamitay, pahimuslan ra ka, imo ka maayo, abusuhon ra nila. Labi na kung mahibaw ang kanga na akay kwarta, duulunog amiguhon aron makautang sila. Pagpangutang murag ito'y looy kaayo og nawong kong singlon, murag irong buang iyan na kang paakon. Na ay uban manguyab og mga OFW, mga burit nga pasalig kay nahigug makuno, magpadungog
dungog pa aron imuhang hatagan. Seryoso ka pero igura di ay gipangwartahan. Ang uban abusado tungod sa ilang posisyon. Kung kinsa ang naas ubos ilarang iro-iroon. Maundi pirme maayo ang sobrang nga kabuutan. Kay daghang mapahimus lanong ilatang abusaran. Undangin na ang imong pagpamiktima. Ang isig katao ay ang abusuha. Ihunong na ang imong pagkademonyo. Ang maayo buhata. Undangin na ang pagkaabusado. Ayaw pahimusli ang pagkamaayo. Kay kanang tanan ni mong gipangbuha. Mubalik ra na nimo. Undangin na ang imong pagpamiktima. Ang isig katao ay ang abusuha. Ihunong na ang imong pagkademonyo. Ang maayo buhata. Undangin na ang pagkaabusado. Ayaw pahimusli ang pagkamaayo. Kay kanang tanan ni mong gipangbuha. Mubalik ra na nimo. Laglag ka
gusto kong gakson ka. Kulang pa ba ang akong bugma? Nagipakita ko dito sa sayon subayon ang alagianan. Tinguhaon lang mo abo sa unahan. Bisan liso pag antuson mula ang ginabuhi mo kan. Puso-puso upa.